60% ang posibilidad nga masinati ang La Niña sa buwan sa Hunyo, Hunyo-Agosto, matod sa PAGASA. Apan gitataw ni Engineer Jhomer Eclarino, ang weather specialist sa PAGASA Visayas, nga posible gihapong masinati ang menos nga uwan sa buwan sa Hunyo dinhi Sugbo. Busa gidasig nini ang publiko nga padayong magdaginon sa tubig sa buwan sa Abril, analang sa 3.6 mm ang tubig sa uwan. Kanabubo Sugbo itandi sa 55.6 mm unta nga normal nga gidakanon sa uwan. Ning buwan sa Mayo ang gikonsiderar sa labing init nga buwan sa tuig. Paday masinati ang menos gihapon nga pag-uwan. Karong adlaw ana sa 37 degrees Celsius ang nasinati nga heat index sa Sugbo. Apan posibleng masinati ang 39 ngadto sa 40 degrees Celsius sa mosunod nga duha ka adlaw. Base sa ating history is maghatag siya gihapon na below normal rainfall karong June. So possible ang impacts ng La Niña diri na sa last quarter of this year.